Bakal lingaw ya? Bay, wala. Anong ta? Ato na tayo lang pakindo ba? Pakindo katong migo na to. Si Injo ba? Pakindo? Oo, Injo Damindo. Anong ta, bay? Tambay ta dito ba? Okay, umpis lang lingaw. Widiro juga yun. Totoo na sa daw nagka-jama ba? Tataw, dara ba sa daw ko jam? Ato ta? Ano da? Da? Asa? Ano man? Ayaw mo sige ko. Buli mo na. Kaya tao ta ay. Tikta. Ay, tasakay na may e-bike. Batong trilyan na rin may. Ato na? E-bike! Ay mo? Kam. Klaro nang sakay mo. Tahan na pa dito. Alam. Ika nang bago-bago na mo. boss. Mas lang paro na karon. Si Utoy mo dahil ni. Yata. Talinga. Yata. Makalibre kita na ron. Katasuki na to ba? Boss. At tuloy sa kuhan ng Migo Utoy. Kanang sa... Sasaman. Tambayan na ning pakindo. Oh, Pakundo ba? Doon Pakundo. Pakindo? Pakundo. Ilado ka na dire. Ala to dre ba? Isog dre. Ako, bungoto si Injo. Oh, sige na. Ilado ka na dire. Mga hawak ko lugar. Dita sa ani ba eh? Init ka ron. Dot. Nakagwapo lagi ka. Anak yun na kinabuhis pa sa anak. Kaya! Tanong ka ko, Toy! Klaro sa snow? Ha? Pero pa tayo, basag init. Dapat ako na natin. Ala, ay makahilak. Makahilak mo to eh. Wali pliti ron. Kayo kailan. Di madaha. Di Di bante na. Dugaya ko na may kadagdan, God. Tot. Kaustot man. Pabiya sa buwa, ha? Salamat kayo, kaya. Initay. Magawat atong kuji ka nila. Yang plate eh. Plitis. Migo man taway, plitis. Ay, wala. Magduha rin. Kabawa kang kurante meron. Inyong ganyan buwang, ha? Paano na anak duha? Pila plitis sa usan. Apang yun na lang. 15 lang. Ay, ay, nang tag-pliti, may. Kinti-kinti, may. Boy. Asa ba ya? Ano man? Bukod sa buwan daw. Subog, eh? Tatrawan ako ba yan? Ako sinsiyo ba yan? Isa ko bere. Oo, okay. Hindi mo ba yan? 15, 30 tanano. Oo, manibay. Saksi man ba eh? Sakto ra ba nang baro ko ni karon. Sige na lang bay. Ato ka na, kuya ka na, anya na. Biyahe, kuya siya tayo, jamba. Lain dyan namin ito, taon namin tayo naka-jam. Sige bay, sige bay. Pero nga na yung pulo. Ay, away mamatay sa danak eh. Oo, talang lubot eh. Kay may driver mo. Ay, ito. Nemorong nagipalabi. Ito, lilo ko na. Nindot kayo. Ba, oo ko ni. Sorry na, gamay pa ni. Oo, pero gamay lang yato. Gamay ra gyapon. Ito sa una, si Punan, karon ba, ugo na. Sinso lang. Sige, go upload. Alinte na to. Di ba, injo ba? Asa rin eh? Anak. Kailangan ako diri ba yan? Ge. Jo, doon namin diri. Uy, asa na ka, uy? Oh, tayo sa katiyat. Nag-ilis ako. Anhar ako nun. Doon na injo. Tapos sa kadikit, bawa ka to. Chicks magnet ba? Abot na kadikit ba? Hindi ko alam ba? Curious san ba? Sa na bay. Curious lang ko ka nang ang utot ba? Isog sa rape ba? Mugahe ba ka na no? But lang sa ka. Ang utot, isog sa rape. Mga gani, mugahe ba ka Ah, na? mugahi na. Matika man gani. Mugahi man gani. Yung utot, hangin na. Mugahe ba ka Hangin na? lang utot asi binugo gud. Utot, isang may sa pao sa Ako buka. sa balag. Ako sa tubig, libong siguro ba? Ako ginigay ko ang gid. Dugay na jigin ako gi una-una. Saan ka na naano bay? Ang namigas bay ba? Amigas. Kung mamatay ang namigas bay, di ba, alimgason na sila? Naambot mo na. Ay, mamatay. Wala gano'n, libog gano'n. Amigas, ang bisa ka na sila. Alimgason ba ka ng mga namigas ha? Mga kanila? Ako ka na bay. Nagigay ka sa kagilibugan. Isang gilubugan. Kung ang Ay, libog na makadaan. Dili, dili bay. Lisagay bay. Lisagay. Kuha akong Lisagay. Kamay tubagon ba yun? Kaya kung ang lamok matug. Lamok ko sa dakha. Magbuta ba ka sila nag-tiger baygon? Ha? Tiger Baygon. Mama, nag-oro. Taga mga environment. Okay, wag ko din eh. Oh. Basi magkatog siguro nito lang. Nagkakal din nga sa mga buo. Ang buton sa kaha. Lamukon ko ka. Lamukon Pero listen to kayo, lamukon niya, lamukon pa. Ni, magmuskit man sa sila. Nagbuto ko nga. Gano ay, dami ko ba yan murag. Mga kinimod ko kay libo gani. Mo tanong di ka. Oh. Bisaya ka pior no. Oh, Bisaya ko biyo. Unsa may Bisaya sa ice? Oh. Kaan? Unsa? Ilo. Tagalog na. Yilo. Tagalog na, yilo. Taka na gawin eh. Ay, Ako sa tungutan ako. May ko bet ko gamay. kani kung tanong ko tabi. Samtang magpaabot tabi sa istorya sa tabi. Gaya to. Lugay nito nung doon sa pagkatumbukan nito. Sample lahi man klase ang tao no. Oh. May Ano ang tao kung naibuan mag-rugby man? Wali mo kung ano ba? Aware man juga abot mga inaanak kay
Sweet Tom ka. Mabitan na ako na batayan dito, bay. Mau kanino? Sige, bay. Ngano ang Sweet Tom ka na, bay. ang buwan, mukuan. Rugby. Rugby. Ang rugby, good. Kasi sa unang panahon, ang rugby, ipapilit na. Ipapilit sa utok. Sudyaan, balik ka siguro niyo, bay. Di bay. Ano ba? Lahay naman ng rugby. Ay, sama na eh. Si Piri na bakban, si Piri na. Gila ba ito? Sarap yan? Rilyo niya. Uy, mula ba gusto si iyo, eh? Oh, si iyo? Okay ba? Uy, napakong si iyo dali ba? Tisa ba eh? Kaya. Ano yung si iyo eh? Mula yun, tibuok ni. Uy, ganyan naman, no? Si iyo ba eh? Oh, maligon niyo. Sige na liyo niya. Jelasin daw. Pili na ako sa kasuter yan. Ito mo bay, mangin mo yung suter bay. Mga na ba eh? Lamyan na sa hotel mo ba eh? Bang! Tingin ka po si iyo ba eh? Ay, kadugay sa buwan. Tawag ka ito ninyo kayo, drive ba ako? Nanogo ka? Aliw, bakay. Kamu igapari na ko niya. Oh, dalo na ko ako, dalo to pagkaon sa pamilya. Nanogo baka kopsi ka nanogo? Nanogo ka? Ha? Nanogo ka? Gagay ka na mo, di ba? Malingaw ka naman. Ay, bay! Kapatid mo na kayo, nabuwan ng naong bay. Kaya sabi sabta sa ninyo boy. Nagay ka mo, gisabutan kita mo bari mo ninyo. Wala ya sito ka. Ento ni boy. Sige ka kuha niya ka na mo. Sibat na. Kami subuha. Sige, baliw. Ka paksit ka. Tuon ang laway mo. Hey, hello guys! Come on! What's up? Hey guys! Hindi na ako Yot to sa mong Hey bro! Hey bro. buwang. What's up bro? Hey, gang! What's up, man? Kita guys, English man eh. No. Sakit mang ilong na. I don't have my man. Ha? I don't have man. Oh my goodness ni mo. Salamat. Inglesero na kayo? Inglesero na kayo. Nakatulog ka ng... Kuya na Saan kayo? ka kasang galing? Bay? Where you from? Canada, man. Canada! Toronto? Aha. Yes, Oh my Toronto. goodness! Dala. Canada! Toronto na iba ta. Kalabda din ka Toronto. Oh, bas tonto. Kamusta ang mga chika dito? Mamen. It's okay, man. Islami. Ulo me? Yes. In Canada, man. Daghan bayot, man. Dubai mo ka ni. Doon na. Doon na ni. Dili, katawa ako sa Palestina daw. Mayutay yung buong. Paksit eh. Pilang mga pilang bayot ito, mamen. 150. 150. Okay. $150. Similar here. $500, okay? Are you understand? Ito yan. Oh, kagay ito ba yung shot? Dugay na Canada! Panahon sa My sulit God, na magkita. Canada! Sa una, anak, magkakadak ka, oh. Oh, Karon chicken na, na, man, kay. Marag kain nun na kay ko. Tao-tao na kay ko ka. Iba, kas gawas naman nga. Chip in? Yes. Chip in. Mata chipin. Tagalan eh. Bay, Anong ka ba? hindi sila na dagan. Mga akong nasinsiyo ba yun? Mga tibuog na po na yun. Oh, gabi yung mangus, gyapong ka. Buog na gano'n ba yun eh? Huwag nasinsiyo ba yun? Wah, kanina, misakay tag-e-bike. Ningong ka, wa kay sinsiyo, tibuok imong kwarta. Kato, palit ka siguro niyo. Ako lang gyapon, wa kay Sige sinsiyo. lang ka kwarta, man. Ya karon, Balsa. mingon day ka day nga nakalimot kag da sa imong kwarta. Kalimot dito ko ba yun? Grabe na balsa, kabagag na ako. Yata sa dani bay, ay sige naman kag Hilas. kuan bay sa unang panahon. Sa unang panahon pa na mo gigamit bay, minga. Wa kay kwarta, tibuok kag kwarta, wa kay sinsiyo. Ya karon mao lang gyapon, dako na lang ni si Injo, gibungot na lang ni. Mao lang gyapon imong style. Gamay pa kay kasauna, ana pa kagagamay oh. Gabiya sa nimo bay ay. Ya karon mao lang gyapon. Ay sige ana bay. Gabiya gabiya sa nimo bay ha. Kasi ko ba? Bay, padian na. Bay, kaya ata nyo ba yan? Sobraan kabagas na ako. Chipin man kuno. Anong style nimo bay ba sa unang panahon ba na bay? Nagmay pa kita bay. Gahi manggay ka ba? Tibuog na yung good. Ano na, korta, mo bro. Balang bisag na mo Mao kabilya. lang gyapon, maingon gyapon ka wa kay kwarta wa. Ganina ra kasi ingon tibok imong kwarta karon. One day, wa day kay kwarta gidadi ha. Tibi na kay pasan. Ano yun, bay? Yawi. Di asa ra mo ha bay. Mao lang, di ta Ano, mag-inom, di ta mag-inom man eh. Gamay, mangul na. Order na sa ilo.
Buwan Klaro sa ni. na andiyan di Ay, manguli tayo. Way, klaro ni style. Muli tayo. Ikaw din ako. Yawa sa naon ka. Tibok ka ng kwarta dre, way sinsiyo. Sudah isa mga tawanan na. Ge! Bantay na mo do. Nalamay panahon. Kay ba kang tibuok na kong kwarta dire? Way sinsiyo?